Bana sa barangay kapitan nga apil sa namatay sa duguong shooting incident sa Pamplona, Negros Oriental ni atong Marso, nagmadaugon sa eleksyon ni atong Lunes. Buot niyang ipadayon ang proyekto nga kabilin sa iyang asawa. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa iyang pangidaron, wa na gyud untay plano si Rodelio Kinikito umas na ilang lalay nga musud sa politika. Nahisgutan na gani kuno nila sa pamilya kaniadto nga mo relax ug mobakasyon abroad. Apan ang mga panghitabo sa Marso 4 ang nakapabag-o niini. Ang iyang asawa nga barangay kapitan nga si Florenda lakip sa namatay kauban si Governor Roel Degamo. Ang babaeng kapitan sa barangay Fatima, Santa Catalina, miadto sa gobernador kay dunay ihangyo kabahin sa beneficiaries sa usa ka programa. Hilabihan ang kasubo ni Noy Lalay sa nahitabo apan nadasig usab nga ipadayon ang nasugdan ni kapitana. Mao nga mipresentar siya sa iyang kaugalingon sa eleksyon sa barangay. Nangunay sab siya sa pagsuroy ug pagpangampanya bisan sa bukirang parte sa ilang lugar aron ipresentar ang iyang plataporma. Sa piniliay, nakakuha si Noy Lalay og 623 votes, mas labaw og 200 plus sa iyang kaatbang. Mapasalamaton siya sa suporta sa Katagi Barangay. Yang na kuan nga mga project ako kung ipatiwas sa maanang karsada. Naman sa project diha nga maabot na sa Lamboanon. Mugo na akong plano, ma'am, nga akong giabot nga nang covered court na sa ka portion nga nanay budget pero wala pa tungod sa pagkahitabong gobernador na pundo. Ning pagtimaan sa adlaw sa mga minatay, sagol ang gibati ni Noy Lalay. Kasubanan sa nahitabo sa iyang asawa apan paghangop usab sa resulta sa eleksyon. Butang nga gipasalig niya bisan mitaliwa na si Kapitana Linda, paningkamutan gyud niyang matiwas ang mga damgo niini para sa ilang lugar. Mo adto ning kapitana nga sa iyang lubnganan na magpamisa ko para bang kanang pagkahitabo ni kapitan kato mo gyud ko nga siya niya gatana po nato. Tingin nimo tayo na blessing po niya kini pagka-elect nimo as kapitan? Oo. Mo pa ni mo ni dala pong kuan nga iya kong gi padaog. Kay grabe dako anang akong pangontra, sir. Wa gyud na pirdi-pirdi. Uban ni Cleofer Lumayag og Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.